Igo na lang sa pagdangoy-ngoy, apan gipanaad nga magpadayon ang mga kabanay nga nahibilin sa mag-asawang ungando. Lubang. Sakit yun ang bata na imunan. Ilang taon nga kita mo nung duha kita. Lakip sa mga nagbangutan, ang umpat ka mga menor de edad nga anak sa magtiayon kinsa nagpangidaron og 11 anyos, 8 anyos, 6 anyos ug usa ka tuig. Ning kasamtangan gihaya ang patayng lawas sa mag-asawang sila Irene Ongando ug Manuel Ombol Ongando Jr. sa ilang balay Alampuanan sa sitio Kiopao, Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City. Sumala pa sa amahan ni ini nga si Manuel Sr., ilahang amumahon ang mga bata kauban ang lain pang kabanay aron nga makahuman sa pag-eskwela ingon man makabaton sa maayong kaugmaon. Samtang buhi bata ato yun kung kamu taning bata. Kita yun ang buhian. Kami din apo. Yang tanya napami kinabuhi kami pag-imukuan ng bata. Hindi na ko ikuan sa uban. Gani ang magulang nga babayi sa lalaking namatay nahimo sab nga emosyonal dihang gihinumdom ang kaagi uban ang igsuon. Gilab yun akong maayong ipalanggan ako muna ngilak nagutaman ng mga santang buhi pa na siya. Grabing paglambing na mo. Magikan ko sa mga ko sa ilham, magparahig na sa kuwan. Murang kaparehas sa pusod sa akong manghod. Brad, ang kalisod na to, Brad. Sa inisyal nga meeting sa pamilya, gikatakda nga ilubong ang duha adlawng Martes, Abril 21, 2026. Hinoon sa karon, may bisita na sab ang City Social Welfare and Development Office kan CSWDO alang sa pasiunang tabang ug ingon man debriefing sa kabanay nga nahibilin. Gikan dinhi sa sitio Kiopao, Barangay Magsaysay, Marilog District. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Karin Beltran, Tatak or Remen.